So aside itong organizer nga ko, ano mo siya ni alaga na mo dire. Alagaan mi niya sa iligan. I'm their mother. Like next time ako na po alaga ni mo. And I was dying inside to hold you. I couldn't believe what I felt for you. Dying inside, I was dying inside, but I couldn't bring myself to touch you. And I was dying inside to Sorry ha, sorry tayo. Bye-bye. Bye. Na, ko ang tikat sa... Oh, sa man ni. Napay ko an. Ikaw. Yes. Nara. Oh. May tagdili ta bulag og seat. Thanks pala ko, Mac. Ay, miss, vacant na ngayon mong seat. Diya, sa ano, tapad ka. Wala, di ka malingi. Okay. Oo, sa Mike. Ay, sorry. Panara akong kaya tumban sa imo, dali mong pagkatao. Mix ang sama to, Mix. Ang tugikan. Dili mo tuhugot ba? Mura mong tuhuguan. Tigulang kayo. Asa ko, Shit, masakitan ko. Napasok ko. Oo, don't cry. Careful lang ka nga. Ayaw lang magda. Alright sis, whatever. Oo ka na. Sige, bro. Tagaan sila kiti yun. Sinunod nga tawagan. Sisog, bro. 2 hours later. Gino, thank you. Pwede sa pagkatuan sa Merni Shortcut na tanan kay. Wala na ko, battery. Nanami sa Cagayan de Oro City, baby. Bye, Loy. So, Megs, jaywalking, oh. Kanang, mag-jaywalking din eh. Na, Megs, unsa naman ni Megs? Apon, dato sa diya, gahapon, ibigan, abot o Cagayan. So, asa na naman tani mga abot. So, we try me diri sa hotel. Try me diri. Backpack care items other are subject to inspection. Pero wala security kay pa. Go. Apa ito bro? May pan na sir. Sir, wala na po. May available sir for later pa. Ang rate sir for one queen size bed sir is 1,950. Pwede side boss kay. Queen size man daw. So guys, I think dream is Red Planet. Red Planet free wifi bro na password. So until now pa di gyapon jud mi ka believe charot. Di gid mi ka tuo nga naabot jud mi Cagayan. Yes sir. Di mi hiling mo travel. Kapuyan ka mi mosakay og barko from Dumaguete to Dipolog. Di mi traveler. Yes. Di mi ganahan mo gawa sa balay. Ganahan mi sige sa sulod siya magdulag computer. Ako mag-edit. Yes. Tapos boom, nabot mi Ozamis, nabot mi Iligan, nabot mi Cagayan. Yes. Amazing kay bay. Boom. But it's not everyday nga magin-ani ka oh. Lah, Cagayan ba? Boom. Bay, it's not everyday mo kain anak ka ba? Yes. Amazing kay bay. Tapos kilid ba? Kilid o... Oh! Yes. Sabaw kayo ba? Lagi kay kurong. Tanga ka ng adlaw. So what is up? Kapuyan na. And karon ba grabe. Makaligo na rin ta. Gusto ka balik, Max? Yes. 518, 512, 511, 513, 518, 515. Yay! Maone. So what is up, guys? No. Yes. Nabota jud mi dire. Oh, ang view. Bang, what a beautiful view. Yes. A few moments later. And so, what is up, guys? Ang nahitabo jud kanina kay natulog mi, natulog, naligo. Now we're heading to Dumaguete. Kaadstorya. Yes. We're heading to SM, which is Taradera. Tapadra sa mo ang hotel na niyan. So yeah, kita-kits lang tayo dito sa sulod sa SM. 3, 2, 1. Boom! And yes, we are here.
Hello. Hi, my name is Tracy. As you can see, guys, yep, that's right, pangmalot for today. And nasilay! Baby, let's get down tonight. Nawa ang view sa likod, like, amazing, di ba? I'm hot just like an Baby, now let's get down tonight. Tomorrow for sure. Boom! And we're leaving Cagayan de Oro na, guys. And ang nasa plano dyan kay mo, kanang palungan ra. Ang plan dyan tayo kay mo, lahos na may Tipolog City. And karon random na kayo, karon ako na, what if mo lahos may Butuan? So, aon lang eh. So, I have mo decide if mato ba may Butuan or dili. Mong kaon sa may diri sa TGIF. Hello. Sir, ang duty for today is Ma'am Lani and Leila Anderson. And also, sir, for your dining experience, just scan the QR code. And for more options and our drinks, just refer to our bar list on the side. Gutom na. Dili din siya kanon, guys. Guys, good news, guys. Sugot na siya magbutuan. Let's go! 1 hour later. Sige, Jin. Sige. Thank you. Eto na naman tayo. Let's go, guys. Magbutuan na ganyan. 8:01 p.m. Hindi naman kailangan mo intro. Kailangan ako sa butuan. Ang sundo. Si Welcome to Butuan, bay! My Instagram, then yung Twitter, then si... As usual, wala mong kauban. Kauban sa mga sayop ka decision. Like, I remember mo itong nasayop Meg sakay. Barge, o usa to saya ang contribution. Anyways, Meg, di po ta mo kaon, Meg? Chikaon. Tulog na na. Tata. Shoot lang. Gutom Ay. ba kayo? 10 minutes to Oh, 9. Meg, din... Okay. 10 minutes to Na may power bank. Oh, Wala, ga-charge mo. hindi na lang ta. I be riding right down Melrose with a Vicky name, bro. Sitting on my lap, but she just tryna be my friend, though. Marami ito, fries sa kuan sa Dunkin Donuts. Ay, bro. And so, namin diri karon sa, what do you call this place again? Ice Factory. Unsa mo gitinuod ba? Ice Factory. Like, ang place is all blue. Bugnaw dyan kayong place. Actually, kami in control sa remote right now. Ay, saba ha. Pero, among pakusgan ng aircon. Tugnaw rin dali niya. Yo, what up? O ka na maula sa camera. Uy, sa'yo mong name ko rin, di siya po ato ba? So once again guys, nanapunta karon sa... It's okay. Murag drama sa Twitter. Kasi nakabantay mo sa Twitter. Like sa Facebook kay good morning. Then sa Twitter kay good morning mo. Negative kay sige sa Twitter. So like, try na ito, mabutahan ito. Little positivity lang gani. Like, to inspire others. So yeah. So what is up, guys, no? Kutsara mo na, Bar. Kutsara mo na. Wait, dahil na. Hindi siya and by, naabot na siya diri sa mag-stayhan. And, like, by, wala na ako nag-appeal kay sa vlog kay Mark. Dili siya nindot sa content kay grabe. Dili ko katingog sa girl kay. Kani nga girl is, like, grabe siya kay akong paghanga sa iya. So, napa ko sa Dumaguete. Then, until nakita na ako siya. Then, karon mo to din, like, pag-abot ako sa balay kay Mark. Lahi jud ba if like ganahan ka sa bahay kay mautal-utal ba to imong pang storya Mark. Dili ka like hugot-hugot no not hugot-hugot. Dili ka banat like dili ko maka-pick up lines wala jud like ako kay magtanga ra ko niya magtan-aw niya tanga pud siya. Cute kay siya sa tanan. Ay, imot lang. Wala ba naglisod kay sa tanan. Mag-video chat daw may yes. Like awa guys. And there na siya. Muna siya akong gingon niya guys nga wala ko katingog kanina kayo. Karon kay magstorya naman pod me. So babay sa camera kay seryoso na dyan nito. Tomorrow.
Time, I've been passing time, watching trains